Hi, simulang hilin eh. Adlaw nga wibes na po drone. Basta wibes mo saka ko aning bukid. Kasi aling wibes ang kauban si Aliana. Karoon ng kauban. Yeah. Good morning kyang. Mapalig ng tamak na nilong lugarahan ng bata ah. Karoon pa may kauban natin saka aning bukid. Ang apo, taga Garcia, tiya. Razo alam mga tuan. Padong nagudis pangpang. Sa patong puti to ah, patong puti. Unahan pa nay, day. Unahan pa. Ato pas na ilapas na ilubing nay, umulan sa poste nay. Tignan na itong makitaan. Muna to. Ila pa nga dahil suri guraan eh. Patong puti. Sa una pagbalo kayo, di mo rin makita mo na pag-ado. Ha? Mabuti na pangpang na. Patong puti mo na yung puti. Mo na yung puti kayo na pangpang. Patong puti. Kapit na. Ito na. Puting bato. Puting bato. Mo na yung pinianan. Mo na yung gantong mama. Ito sa una? Katong bilin ka. Yeah. Itong gamay pa ka, nalakas bahay kita na bilin sila mama. Sila tapo kami. Nasa puting bato. Nakaw, kumana niyo nahan. Nasa balan dito. May tindahan. Unan pa gamay, palik. Kapoy na ka? Paman. Sisi ka pangawat be. Ato na yung pangawat. Kaw. Ato akang pakuha lakang mamaron. Pabalik na tayo kay mga bata na. May mga buwak nila danyaghan. Wala yung boundary sa mahayag. Once pa lang kasala kasi minto na. Natindahan to ah. Ng mga tao. Nalagay ma'am. Ikaw na be. Mga ka na. May tindahan. Oh. Ano na. Kapoy na ka. Lapok. Ikaw. Ikaw na. Pas. A few moments later. Sayan. Hindi, pasalubong si ate. Sus ngeri, sama na. Sama na, day. Salamat ka di. Selamat ate. Selamat ate. Kirlin. Ikaw, alas na ikaw. Salamat ko na Tirlin. You can say, love's the mine. We were and we the fraud is home Magayit ka. Jangan. Bisa menerima uang. Yun. Ang pamilya. Biglang nagbalikid. Puso ko'y pinasumikip at natula. Sa akin Ito si Ading. wala. Ba't kumakaba?
Kisun kanta kaya. Sabay mo. Siya sa sayaw. Ang aking mukha. Buti na lang nagbayad yung alis. Sabi niya paabot naman. Nagkadahilan ako para ika'y tingnan. Uli abot ang bayad. Kamanina pa lang nagkaabang. Pambihira diba? Isa. Swerte ko naman. Sabihin nila pag-ibig kong walay. Ano itong nadarama? Ayoko na pumara kahit sa makata. Ayoko na pumara kung ikaw ang kasama. Ading kanta. Ayoko na pumara, ayoko na pumara. Ayoko na, ayoko na pumara kahit sa pangalan ko. Ayoko na pumara sa hindi na ganito. Ayoko na pumara, ayoko na pumara. Ayoko na kung ikaw ang kasama. Ang manong driver. Huwag mo nang ibalik ang subli ko. Manong driver. Misay, ikaw kuya. Ay, gawaw! Ay, gawaw! May tugtog. Asa? Yung mo si Sema, wow. May! Ha? Kita tayo along day daon may. Kita ikang bata. Kantahin din jo. Kitang kanta. Dali, kanta. Sayaw ko no. Isa may mong sayawan. Mainit. Kasi baka na yung kanta. Dancer po din oh. Dali, dancer. Wala, tiwasa. Diyan itong paru-paru G. Wala na, wala yung position. Bayan ng oski ah. Kasi mo pagkara. Paru-paru G. Kau ka mga upat. Na, palo-palo di. Dala! Laki ah, dali. Ano yung bay? Hoy, kulot. Anak? Na, sige. Kamu may kanta. Kasi una. Ikaw Kamu- kuya. Kasama mo kuwan. Na, go. Kasi kinabayaan. Nga na, magbaya. Rego bang ingana, bawa na ka. Ali. Si Aliana. Aliana. Kaya pa ito sa Aliana. 1, 2, 3, go! Paru-paru G. Paru-paru G. Paru-paru G. Uy! Saan din yung talagi ko? Ayaw! Paru-paru G. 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 Kita tara! Latanan. Go, upat. Paru-paru G. Paru isa. Paru-paru G. Paru-paru G. Paru-paru G. Naiapot kita sa ng dura. Dala eh. Dura. Di, ito. Oh, di. Sige, wala nga mga bata. Pa? Lina. Wala ito. Gugunin dyo. Sige. Dura. Dura. Apit. Api. Api. Dura. Kaya di pa ito. Bra, caliente, quiero más, azúcar, caliente, caliente, Let's be mine like you do it. I see your body, open the door. I'm gonna see me like cannot cheat, but already go. Nah, that's a friend. Is that a friend? Yeah. Okay. Oh, whoa. Baby, I need to know what girls. Alright, my baby always find you. But you wanna fight, I take you know my mind, you won't be good. Tama sa sonas. They will let you be in a Timothy. Girl wants free, everyone's free. Ma, I don't know. Uy! Ayun na to. Sinuon to.
ka ito rin. O katong nang. Baby naman. Pag-ibig dahil sa numahalo. So late na. Kailan sa inyo. Dancing muna. 1, 2, 3, go. Pag-ibig mo. Nakalimutan na pinag-ibig mo. Param-pam-pam, param-param-pam, sumabay sa iyo sa pakiram. Param-pam. Nagawamita kapag nulad ng buwan. Sumabay sa iyo sa pakiramdam, paparam-pam, paparam-param, Gasi una, sa kakuan na. Kuting. Gamay nga iring. Kamras. Naman. Adyo ka ng minggay. Naman. Hindi sugiring ko ng gamay. Kitten. Dahil makaksit corn, tapos sit corn gabi tayo ah. Kitten. Kasit corn. Hansir. Kaya be. Ano siya in English o mais. Tingag na mo. Kaya, talong. corn. Adyo, kamutana kayo. Kamutana. Hansir dito. Corn. La, kasasasi kanang kulot, punta na. Ikaw, Lot. Si Klote ba sila? Kanang kuan na nabaw ng punta na kay hindi pa na kuan. Luoy ba ko ni pas ina pamsinahan. Kani, ano sa in English ani? Sudlay. Brush. Ano sa in English ani lang? Misay. Ikaw, Misay. Tire. Kom. Kabaon. Ikaw. Ano, mabuni ka mo. Ganyan mahinublay. Saan nilagay? Hairbrush. Ha? Hairbrush. Mas lagyan na di abtik pa. Gani. Kasi in English dunggan. Airs. Yes. Ikaw. Ikaw. Patung sa. Kani, nasa in English dila lang. Ha? Nasa in English dila. Ikaw kaya. Sige, are makasweet corn. Ikaw kaya. Kasi yun si Dila. Ikaw, Lot. Ano man? Sa English og dila kiya. Unsa? Dila. Na, di ka mao. Tang. Tang. Kani, Mas sa Aliana, tawag ka kay abdik to sa Aliana. nasa in English og kuko. Ha? Kasi di gamitan na to og... Name. Ha? Nail. Nail dahan? Or nail dyan? Likya. Kani. Kasi in English ano lang? Shh, tire. Kani. Ha? Elbow. Siku. Sigo. What siku? Tapos Aliana kaya, abdik sa Aliana, liro to na sa English si Aliana. Kani ilong. Adyo tingog kang. Ilong, misay. Nose. Grabe, buwidag di ka dyan. Asa. No si balasi. Tanamaya natuli na lagi kiti. Kani. Kani ang buhok. Hair. Adyo tingog kang. Misay. Ikaw, Misay. Ansay. Kani ang rilo. Kasi in English ano eh. Oh, listen man pa rin pa English. Ha? Watch and learn. Librihan nama dugay kagi. Para pulen. Ito na. Librihan ba to size tagtulo sila tagduha. Misay, siguro ha. Magkang daw. Kapilog magic. Anong 5 ram, alimay 5 ram, 4-5 Kasi in English, tami. Nga 4-5 kuno tag-egg jis kay rong Kasi, kuhan. 4-5 na. 4-5 lagi og jis. 8. Walo. Kasi in English, tamis. Ha? Tire. Sweet corn. Sweet corn mo na, sweet. Corn. Kasi in English, itlog. Misay. Kaya ka mo tingog. Lagi Ay, tingog yan. bantay pa ko tayo ko.
Kani. Kasi, bakit mo mama? 1, 2, Mama! 3, Nga si Mama! 4, 5. Katong kulot, kulot, kulot. Kulot! Mag-ihap na ko 1 to 5 ha. Dapat. Kulot! Kasi nga si Mama. Ayaw. Ayaw. Kasi bagay mo ate. 1, 2, 3, 4. Galigas bagag. Istorya ikaw. Tiri. Wag kailay mong mama. Taramtaman kayo magi. Karakawan. Nervous na. Namahalin na nga sweet corn. Kaya din ang pinikilis tayo po. Guys na.